Uy mga classmate, kagabi iba, naminaw ko sa radyo sa muang silingan. Unsa man na ingon sa radyo sa inyong silingan day Maria? Kuan daw, karon daw Lunes, naa day solar eclipse. Sa imuha na dunggan. Gabi nakakita ko sa balita sa Huy Gising na agud day solar eclipse. Ano, tinuod na? Tinuod gani. Dudong Pawiks, unsa din ang solar eclipse? Wa kabalo, kanang solar eclipse, magnitngit ang kalibutan ana. Ngit-ngit din na Maria. Mupod bitaw na ako nadunggan ba? Ni alangan dili mo ngit-ngit nga ang kanang adlaw kauno na sa dako kaayong bitin mo na ingon sa mga karaang tao sa una. Maria, kung kauno na sa bitin ng adlaw, maluto jud na siya kay kainit anang adlaw. Ikaw, mapuingon sa kong papa, tinuoday na. O tinuod mo lang mo gawas intaw ng dako kayong bakunawa pagkauman kauno ng adlaw mo na ngit-ngit. Ma'am, tinuod daw mag-solar eclipse karong Lunes? Si Biti ba giina na gina ko nga tinuod na. Gibalita taon sa radyo kagabi ma'am nadunggan ako. Ma'am, ingon ni Maria, ma'am, kaunon daw ang adlaw sa Bakunawa. Tinuod gani na ma'am no. Mga bata, gibalita nga dunay umaabot nga solar eclipse. Tan-awa Biti, tama lagi ko, di man gud mo mutuo sa kuha. Mga bata, kanang istorya nga mungit-ngit ang kalibutan, nga gikaon sa Bakunawa ang adlaw. Istorya na sa mga karaan. Mao ba day ma'am? Kay mao mo istorya ma'am nga gikaundo na sa Bakunawa ang adlaw, mao daw mungit-ngit. Usa jud ay ka tinuod, ma'am, nga anong mungitit ang kalibutan. Tama, mao na atong klasiyon karon ang solar eclipse. Ma'am, dili jud na tinuod ma'am nga kauno na sa Bakunawa ang adlaw, mao na mungit-ngit. Dili lagi Maria, matukan ang Bakunawa. Ikaw Maria bagi inanagay ka na dili no. Maugay na tong klasihan ron aron makasabot ta kung unsay solar eclipse. Mga bata, ang solar eclipse talagsa na kaayo mahitabo sulod sa pipila ka tuig. Pasabton ta mo mga bata ha kung unsa na ang solar eclipse. Mao ni ang kalibutan. Earth. Mao ni ang moon. Mao ni ang sun. Mga bata, for example, mao ni ang sun, mao ni ang moon. Sa sikig tuyok ang moon, mga bata, nagkataon nga nagtungod sila. Halaon, nagtungod bitaw. Ay mao di ay ma'am nga nagngit-ngit na di ang kalibutan mo kay natabunan na di ang kahayag sa adlaw. Mga bata, ang kahayag sa adlaw, natabunan sa bulan. Maunang ningit-ngit ang kalibutan. Pero sa pipila ka minuto, mibalik og tuyok ang bulan, ug maunang mibalik og hayag ang kalibutan. Ay mao ba di ay ma'am? Bantog na day na solar eclipse ma'am no kay natabunan day na sa bulan ang kahayag sa adlaw. Sa ato pa di ay dili day na magdugay po ma'am no, dali ra day kay na ma'am no. Dili da tinuod ma'am na kaunon jud ay sa Bakunawa ang adlaw. Bitaw no, dili jud day na tinuod.